This is June Tempest production. Domestic air and domestic sea travel can be suspended beginning. is confirming female Chinese patient under investigation for DUI. If possible, Philippine authorities are set to implement a community quarantine of the Mga masamang balita ayon kay sa buong bansa. Naunsa naman ni ato karong panahon, daghang mga problema nga dili masayon, watay laing mahimo kundi ang agwantahon, kay dili kumusugot nga sayo ko nga krimiton. Tanan na bala ka balita ni grabe, dili mo kumpiyansa bisag layo ra ang mulave, mag-andam-andam lang ta sa atong seguridad, kung unsa lamang importante maoy i-prioridad. Dili igo ang pag-ampo aron ni masulbad, kung wala pud tay gihimo ani nga kalamidad. Di pud sa ingon nga ato siyang isalikway, pero wala pud tay lihok atong pagtuo kay patay. Undangi ang bagulbol, undang og reklamo ay basula ang pangulo, lawa pa kang way nahimo sakit, pero tinuod nga ato ang problem, wala sa atong gobyerno na as mga citizen. Magpakalig-on sa mga problema, Ginoo mo ayuda, di ta pasagdaniya, dili lang magpanik, di lang pod kumpiyansa, mutuma ka sa guidelines, safety sa corona. Di lalim masayang ang atong mga kahago, swerte tong dunay tinigom og dunay tinago. Importante nga dili ta maratol, importante pod nga di ta maghinangol, hugas sa kamot, proper nga distansya, cover sa ubo ug uban aron layo ka sa pagkatakod og dili ka ma-infected. Likayan ang gatherings og lugar nga crowded. Asa naman ang atong kabataan, sila pa ba kaha ang pag-asa ining bayan? Sige lang pang rally, alert level 2 na, kakalas ba og bugo ani nga nasura. Di pa eskwela aron kamo makat-on para mahimong tarong leader pag abot sa panahon, dili aron maguna sa mga opposition, imbis nga makatabang naghatag og konsumisyon. Unsa man ang grado nga inyuhang nakuman, kung pag-abot sa panahon inyo ra po natumban. Dili importante kung dalag ka o pula, bagtinabang ay sinabtan ay cooperate ha. Magpakalig-on sa mga problema, Ginoo mo ayuda, di ta pasagdaniya, dili lang magpanik, di lang pod kumpiyansa, maka sa guidelines, safety sa corona. Di naman po panahon sa tinirangay. Di na po panahon sa paghayay. Tamo ta, di na panahon karon sa nilibakay. Kanang bashing. Siguro makatabang sa bashing mo sa mga anak. Dapat ron magkayusa, dapat ron disiplina. Magpakalig-on sa mga problema, Ginoo mo ayuda, di ta pasagdaniya, dili lang magpanik, di lang pod kumpiyansa, mutuma ka sa guidelines, safety sa corona. Be safe, Pilipinas. Malavinyans.